Maigsoon ang Apostolic Chikuri nagikan ni sa dokumento sa opisina sa Papa ni Pope Leo XIII sa 1896 ang guluhanig on the nullity of Anglican orders nga ang ilang ordinasyon sa pagka sa pari nila nga nagmisa sa parihag gud sa misa sa traditional Latin Trinity Mass nga ang pari nagatubang sa altar. Ang ilang ordinasyon sa pari ang iya ni Edward VI ang ilang gigamit nga ordinasyon mao na hinungdan nga ang ilang misa invalido gyud bisan pagpariha ang tanan diha sa pareha sa traditional Latin Trinity Mass ang ilang misa kay ilang pare dili man ang ordinasyon gikan sa ordinasyon ni Kristo. Mao na giskisim gud sila di gud sila wa gud sila may sakop sa simbang katoliko kay wa gid lang sugot nga i-reordain lang mga pare. Unya kining atong binag-o nga misa ron isuon nga Novus Ordo Missae unsa ang pagkabalid ani nga ang ordinasyon sa pare ordinasyon sama sa ordinasyon sa protestante unya kana ilang gigamit nga misa ang pare nagatubang sa lamisa unya ang pinulungan po ilang gigamit kanang gitawag sa English sa vernacular nga pinulungan Diyos sa tao. Daghan man kanang dokumento may igsoon nga dili gyud na usbon ang misa. Ang misa nga traditional Latin Trinity Mass. Nga klaro kayo may igsoon oy bisan tag magpiyong pa ta bisan pag matuog pa ta nakibaw na ta nga kanang misa rong binag-o nga kanang Novus Ordo Missae nga misa baguhan ay misa dili kana siya tinuod nga misa invalido gina kay atong ibutang sa atong alimpataka na nga na invalido magi ang Anglican Church nga ang diferensya ordination ra sa pare kay ang gigamit dili ordination ni Kristo nga may giorden sa mga apostles unsa nagani ato karon ganing gitawag og Novus Ordo Missae nga baguhan ay sa misa pagklaro mo ri may igsoon ay